pagbisita ni atong payag nga naunsa na ni. Ginoo ko ni mo. Di ko ganahan magtanaw aning magdala-dalag bagi baka buisit man ang ingana gud. Bisita ako nako na kong anak diri be. Sus kagubot na pud ba. Sus nagdana pug bayi. Sus kalamukat ra ba jud kaayo ang kusina oh. Sa kailang makaon diri nga wa man taw ni bugas dire sa mailang gi kuan dire asa karong buanga to daladalag bayin maglisod ko ani kaon nandito. Uy nay. Nalagi ka nay. Ning bisita gani ko nimo no daladala magbayi dire. Kinsa man bayhana ni? Kani. Ano ba ko taragi? Uy. Nade ka diha. Ano mo hutana baga kinsa na day? Tiba kanong naa magadri niya. Dito Gibisita gina ko no kay naman ko koy nabalitaan nga ingon ni dulay dito nga nag naa daw kay na daw nangita ni mog ex daw. Mao ni bayhana imong panghambog. Gwapa-gwapa pod. Ayaw singa-singa baka maulo ta ana nay ba. Tun sa man ka. Pataka ra magagawit. Bagka pod ning naong ni bayhana ni kuyog diri nga unsa ni pamuyo na to. Ay nga na nay unsa man ka nga. Nagdala namalit gali ko ganihani o kay Ya moro ni pakaon niya. Usa na kay kapalit. ni trabaho biya ko dito sa lungsod do nakapalit ko ani kay ako ihatag sa imo kani mga biskwit. Ano na suri man ka dire? Wa pa mo. Ning bisita ko kay ningon man tong akong parinti nga si Dulay nga na daw nangita nimo gahapon nga ex daw. Di nagduda kung naa jud mo diri pa dong. Sos nay, ni uli gani ko dire kay gibisita na to ni mong balay, ang balay bagi bisita na to kay luoy na kaya itong balay. Bago pa mag-uabot pa nagkuha ko tubig kaso walay tubig dito ni kuan dito sa Nya gadala-dala aning bati nya menu na pud ka siguro ni oh. Basi nay bana ani mo apas dire, mapatay na pod. ngano man yung tao ni. Sa una naman to naka-uyab kong minyo. Nay karon wala na ba naunsan makayro na balik-balikan ng mga ingon anaw Ayaw ko pagpataka diha istorya be. Di kaon na ka. Papa wa ko grahin nagtanaw ninyo to atong pamuyo wa jud mo kahinlo dire. Nagkuha gani kog tubig no, grabe pud kay ka. Sabi ganahan mo kaon na ni pagbisita ni atong payag nga naunsa na ni. Ginoo ko ni mo. Di ko ganahan magtanaw aning magdala-dalag bagi baka buisit man ang ingana gud. Anher mangutana unta kadaan og kinsa nay, ma'am. Pasensya kay ma'am. Ako ning amo ba naunsa man ka? Amo? Amo? Unsa may pagtudo ni mo ana di, ma'am? Pasensya na Alam, dito, ma'am. ma'am. Unsa man kanay magpataka ra mga istorya Dili magpatakag istorya nga. Hala ma'am, ex sorry na jud una, kaayo unsa ma'am. man tao ka? Sorry kaayo ma'am. Ay, sorry ni ma'am. Amo de ka sa akong anak ma'am, sorry jud kaayo kanang Kira na yun. Oo lagi na. pasayloa jud ko ma'am kanang Okay, ko nagtingin. init man ko kay akong buot god ma'am kay kanang ako mo dadunggan dito nga na daw kuan akong anak dire nga ay ex daw kay katagbo dire nya. Basig mabuisit akong balay ma'am ba. Sorry jud kaayo sa makadaghan ma'am. Kira na kasabot ko ni mo na Oo lagi na. Ikaw, sunod, ha? Dili lagi magpataka lagi og kuan mangutana daan kung kinsa nang bayhana na. Kay ug nay nakita na ko wala man to ko atuan ni uli ba ko diri sa tong payag ba kay Hala sige. ugaw na kayo. Sa ko man. Sorry na po May kayo. nagsuri ni mama. Oh, basi oh. Taka Sige, sorry, sorry kayo. Sorry ma'am. Dili sa ko kay Nawag ni mo kuan ma'am. Nawag. Sige. Mo to. Mana. di ko kanay ba. Suba na batasan mo ni. Taka no gawit.